Bisa kang halin sa mga baligyaanan ng computer, ilabi na nga usa ang online learning sa paagi sa pagtuon karong abli klase. Apan problema ang shortage sa stocks niini. Atong ibalik si Sheila Vergara Rubio. Dihang nagsugod ang community quarantine na matikdan ang pagsaka sa sale sa mga gadget ug ubang kagamitan nga sama sa webcam ug headphone. Dihang gianunsyo nga online na ang klase sa ubang eskwelahan ug work from home na ang nagkadiyang buhatan. Misa ka usab ang sale sa mga computer. And for the laptops naman, most of the time, people are buying laptops, not the desktops. And budget concerns, a lot of people are buying for the entry level, which is the Celeron. Pero ang advice nako, when you buy that model, you have to upgrade the memory. Tungod niini, hurot-hurot na ang stocks ug makonsidera ang shortage. Ilabi na nga hurot-hurot na usab dito sa kaulahan kung asa gikan ang ilang produkto. Okay, we're running out of stocks eh. Whatever stocks that come in, sometimes hindi pa dumating, sold out na. Dihang nadunggan sa inahan nga si Michelle Go nga dunay shortage sa computer. Gilayon siya nga nakadesider nga mupalit na lang usab alang sa iyang tulo ka anak. Tuod man wala na stocks. Hinuon naka-order na siya. Sa school sa akong mga anak, maski wala pa gyud sila nag announce na kung online ba or whatever sa school, nag-order na lang ko daan. Mas ginapili kuno nga paliton ang laptop ug ang specs sa computer mag-aga depende sa applications nga i-require gamiton sa matag eskwelahan. Hinuon kasagaran mopili gihapon sa pinakabarato. From i3, mag-start na siya from 20,000 pataas. Pero magdepende gihapon na siya sa application na ginagamit sa school, ma'am. Naiusahay na pag basic lang ta, pwede itong mga Pentium lang, Celeron. Pero kung more high-end na, labi na ka sa mga college, mga taas na og specification ang ilang required, dito ta sa i3, i5 ug i7. Depende na kuno sa mupalit kung mahalon man o baratuhon nga computer ang paliton. Ang mas importante nga konsiderahon, ang paspas nga internet connection. Kauban si Bebot Kahe sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.